Ang kahom sa pagpangayog pasaylo. Mateo 5:23 ug 24. Busa inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, nya didto mahinumdum mo nga nasilo kanimo ang imong isikatao. Biyaya ang imong halad at tubangan sa halaran ug atuadayon ang imong isikatao upag uli una kaniya unya balik sa halaran ug mopadayon sa imong paghalad sa Ginoo. Una kita magpadayon, follow and share aron masangya ang pulong sa Ginoo nining adlaw aron mapanalingan usab sila. Ito na istorya usa ka buntag ni ana, usa ka bata ang nagsugod sa iyang adlaw nga puno sa reklamo. Dili siya ganahan sa iyang gisuot, dili siya ganahan mamahaw, ug giaway niya iyang igsuon. Murag ang tibok kalibutan para niya nabuak na. Hantod nga biduol ang iyang amahan ug miingon, unsa man gyud ang imong problema dong? Unya unsa man ang imong buhaton karon? Ang bata mihilom ug napuno sa hilom ang palibot. Kalit lang gitulo ang luha sa bata ug misinggit siya og pasaylo ako pa. Siya nang gisulti niya sa bata nga puno sa bugat, pasaylo ako. Kalit usab nga nabag-o ang iyang kalibutan. Naulian ang panagiusas pamilya, nahilo na ang kasuko ug murag ang tibok adlaw nahimong hapsay. Reflection sa atong kinabuhi dili kalikayan nga makasinati tag kasakit sa pulong o makabuhat tag sayop. Usay bisan wala tuyo masakitan natong atong pamilya, higala kauban sa church. Pero ang kasakit mahimong mutubo sa kasuko kung walay pag-ila sa sayop. Ingon sa Mateo 5:23 verse 24 pod, kung adunay kasuko o kasupak sa imong isikataw, kinahanglan nato nga subarong kini una kita mobarog sa halaran. Pag-iuli o sa kapamaagi sa pagsimba. Amen. Pangutana ang imong kuglingon igsoon. Anong lisod man isulti ang pasaylo ako? Tugod na sa garbo. Tugod kay mahadlok ta nga mahimong ubos o ingnon ka nga huyang o pildi. Apan niya sa pagka mapenusanon magkita ang tinuod nga kusog. Ang I'm sorry dili lang pulong kini ebidensya nga kita andam mo ila moayo o mopadayon sa pagkabot sa tinuod nga kalinaw. Si Pastor Jerry Subiling Ministry mingon, karong adlaw igsuon pangutana imong kugalingon. Na ba ko'y nasakitan? Na ba ko'y angay pasayloon? Andam ba ako musulti og pasaylo ako? Timan igsuon ang tinuod nga karakter sa usa ka tawo makita dili kung siya perpekto kundi kung unsaon niya paghandle kung masayop siya. God bless you igsuon. Jesus loves you.